Pinadayag. Pinadayag. Kapitulo 2, versikulo ini bilong gini siya sa mga nag-aalagad sa Diyos. Versikulo 2, kapitulo 2, versikulo 3. Nasayod ako na ikaw nag-antos o nagapailog tungod sa pangalan. Kung nga ikaw wala abutag kataka. Padayon. Asa ko to? Sige lang. Ngani bato kanimo aduna ako ikasumbong nga mga pini. Ngayong gibiyaan ang pagigugma nga diha kanimo kaniadto. Busa inong dumi di ka gikan mahulog. Paghinulsod o buhata ang mga buhat nga imong ginahimo kaniadto. Kay kung ikaw, kay kung dili man, anahaon ko ikaw o kuhaon ko ang imong kandiliro gikan sa iyang dapit, gawas kun maghinulsol ka. Hinuon, adunay pagbuong kanimo nga mao kini nga ginadungtan mo ang mga buhat sa mga Nicolaita nga ginadungtan ko usab. Ang adunay dulungot kinahanglan magapatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadaogon pagatugutan ko sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag sa kinabuhi nga anaa sa paraiso sa Dios. Amen. Ha? Unsay giingon? Ang Dios nagasulti sa iyang mga katawan. Amen. Ang Dios nagpadayag kung unsa ang kahimtang sa iyang mga katawan sa pag-alagad ng kanya. Amen. Matod pa sa Dios, nasayod ko. Ha? Nasayod ko. Unsay nasayran sa Dios? Nga ikaw nagaantos o nagapailog tungod sa akong ngalan. Ang pag-antos o ang pagpailog tungod sa pag-alagad nato sa Dios, tungod sa paglaban nato sa ngalan sa Dios, mato diri atong sabto dili ego. Dili ego. Amen. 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 O nga ikaw wala abutang kataka. Wala abutang kataka. Unsay kataka? Matingala. Mailang ka. Kataka ka. Or Matingala. wala ka abuta o kalaay. O yan na ba? Maluya. Naagyapon ka. Steadfast. Oh. Firm pagyapon ang imong pagbarog sa paglaban nimo sa ngalan sa Dios. Amen. Oh. Kini usa kini kabutang palili. Palili kini alang sa matag usa. Ang uban nagatuo nga sila maayo na, luwas na. Bisan unsay may tabo, anak na sila sa Dios, dili na sila hukman sa silot. Ngano man, anak na sa Dios. Matod pa sa ilang rason, walay ginikanan, ha? Nga gusto muhatag og pagpaanto sa mga anak. Walay ginikanan nga mutukmod sa kamatayon sa iyang mga anak. Ngano, ang ginikanan naglantaw binagkayuhan sa iyang mga anak. Amen. Pero sa Dios lahi. Ha? Lahi. Once nga nakakampot ka na sa iyaha, nakabaton ka na kaniya og nakabaton ka na kaluwasan alang sa imong kalag, gikinahanglan nga magapadayon ka. Amen. Oh, amen. Matod pa sa Hebrehanon, ha? Once nga naanak ka, nakasinati na ka sa kaayo sa Dios, kung ikaw mubiya, ha? Wala na ilain panghalad ihaw nga alam ka. Wala na ilain pang Ginoong Hesus nga magpalansan sa cross alang sa imong mga paglapas. Kaisa ra. Oh,
Kaisara ang pagpakamatay ni Jesus sa paglukat sa atong mga kasalanan. O kausar-usab, ikaw magpahugas sa imong sala. Isip response sa kamatayon sa Dios alang sa imong sala. Pero sa diyang nakabaton ka na, nakadawat o naka-experience ka na, kung unsa ka maayo ang Diyos nga imong galagaran, kunya, nagbuhat ka gihapon sa pagpakasala. Ang Diyos wala nang mao ni mga igsoon, ang ingon dire, kining mga tawhana, sukwahi po ni sila. Ha? Sukwahi ni sila. Ngano? Bato pa, nasayod ako nga ikaw nagaantos o nagpailog tungod sa akong ngalan. Unsa man siya? Persecuted. Persecuted sila. Giluto sila. Gibiyay sila. Oh, tungod sa ngalan sa Dios. Amen. Oh. Pero ni ana mga igsoon, taliwala sa ilahang paglaban, pag-antos o pagpailog tungod sa ngalan sa Dios. Naiyon siya. Kining ko, kining sa patrol ikaw. Oh. Ngani, batok kanimo, aduna pa ikasumbong nga mao kini. Nga ang imong gibiyaan ang paghigugma nga diha kanimo kaniadto. Oo, gyapon na sila mga tawanan nga Oo. size. Maurang gyapon sila. Kana nasa size. Kani umang gyapon ni. Oh. Maurang gyapon ni siya. Padayon na. Busa, hinumdumi, diin kagikan mahulog. Panginulsol, o buhata ang mga buhat nga imong gihimo kaniadto. Kay kun dili man anhaon ko ikaw ug kuhaon ko ang imong kandelero gikan sa iyang dapit. Gawas kon maghinulsol ka. Taliwala sa ilang pagpakigbisog diya sa pag-antos o sa pagpailog. Ha? Tungod sa ngalan sa Dios. Doon na sila yung mga buhat nga wala uyuni sa Dios. Amen. Oh. Unsa man ang buhat nga wala nila uyuni sa Dios. Hinuktuki ko no ninyo, ikumpara ko no sa inyong kagalingon, sa akong kagalingon. Unsa? Ha? Unsa? Doon na ba inyo nakumpara sa inyo ang kagalingon karon? Sa inyong kahimtang karon o sa una? Kung giunsa ninyo pag-alagad o pag-ila ang Diyos? Ha? Niya. Bisan sa itong kagalingon niya karon. Ano? Kita istrikto ta. Ha? Nagpailog ta. Nagantos ta. Nga dili mapasipalahan ang ngalan sa Diyos. Amen? Ha? Amen. Pero giunsa nimo paghigugma ang Diyos. Giunsa nimo pag-alagad ang Diyos. Ha? Kung ingnon ka, gigugma ba nimo ang Diyos? Gigugma ba nimo ang Diyos? Matod pa ni Ginoosos yato kay Pedro. Pedro, gigugma mo ba ako? Labaw ni ini? Oo, Ginoo, gigugma ko ikaw. Ha? Pero sa katulo ka bisis gisukod sa Dios kung unsa ka tinuod ang pagigugma ni Pedro ngadto sa Ginoo. Pero giyon sa giingon ni Jesus ni Pedro, sapagkat tinuod sa dili pa mo tilaok ang manok sa sayo sa kabuntagon, igalimod mo na ako sa mata. Ha? Diha ang test kung unsa ka kamatinod anon sa imong pag-alagad sa Diyos. Amen. Nini, ang pangutana, giunsa man nimo pagigugma ang Dios o gigugma ba nimo ang Dios? Ha? Pinaagi sa imong pagtuon, sa atong pagtuon, nakakaton o nakabaton kita kay balo gikan sa pulong sa Dios. Amen? Pinaagi sa atong katudloanan sa Biblia, pinaagi sa atong pagtuon
Sa pagsusi sa kamatuoran, nakabaton kita kung unsa ang mga dili nga butang o giyunan nga butang sa Dios alang kanato. Amen. Doon ay daghan. Pero taliwala ni ini. Matod pa sa Mateo nga pasayloon pa ang pagpasipala sa anak sa tao. Apan ang pagpasipala batog sa espiritu. Dili gayon kana pasayloon. Pagapasayloon. Nasayod na kita niyan. O nasayod kita ang kanang espiritu nga mao ang nagdala sa ngalan. Kinsa ngalan? Ngalan sa Dios. Ato na siyang gilabanan. Kung imong tan-awon, imong tagan o evaluation ang imong kagalingon karon, unsa ang imong ikumpara ang imong kagalingon karon sa sa maong pangitabo sa iglesia sa Episo, asang dapita ka nahulog. Ha? Asang dapita ka nahulog. May gingon pagutana. Kung imong hatagan evaluation ang imong kagalingon ka. Matod pa sa ipadayag sa pinsay sa pulong sa Diyos kagana. Ayaw tuguti nga mailog ka mo sa tao. Ang kaaway naa matod pa sa Pedro, ang yawa sama sa leon. Nangita na siya magto. Doon ay daghan manunukob. Doon na po'y daghan tukbunon. Amen. Bisan sa kadaghan sa tukbunon, ang manunukob, gutom gyapon na siya. Pabiling gutom gyapon na siya. Ganuman, dalok siya. Ha? Ha? Bawa-yawa sa ngalan ni Jesus. Simo nang badlongon. Tungod kay mao nay niilog sa imuhang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Amen. Mudistrak ang yawa, yung anak ang yawa. So, niini, hatagan na itong evaluation ang atong kagalingon. Ang pangutana, uyon ka ba ni ining bersikulo nga atong gibasa karon sa Kris? Nasayod ako nga ikaw managaantos og nagapainog tungod sa kungalan. O nga ikaw wala abutag kataka? Uyon ka ba ni ini? Ha? Apan ang pangutana sa 4, unsa man ang imong gibiyaan? Uyon ka ba ni ini? Nga aduna ako'y ikasumbong nga mao kini. Nga ang imong gibiyan ang pag-igugma nga diha kanimo kanimo. Uyon ka ba niya na? Ha? O dili ka mo uyon, unsa man ang inyong gibiyan. Ha? Consistent pa ba ang inyong gugma sa Dios sukad kaniadto hangtod karon? Ha? Consistent pa ba? Nagapabilin ba nga wala mausab ang inyong pag-alagad sa Diyos? Wala mo maminaw. Busy mo sa mga butang na dili kayas Diyos. Asa mo magstorya dyan? Ha? Seryoso ne. Amen. Ngano? Di pagtukob na ang uban. Di pagtukob na. Ayaw tumuti nga doon ay matukog pa. Kining gugma, mo na'y nagahatag nato sa kimalahanan nga ikaw nagabuhat. Kung unsa ang gipabuhat sa Dios kanimo. Amen. Amen. Ha? Kay kung wala kay gugma, taphaw ang imong gugma, pwede na magpakita ka at least nagka-present ka. Dunay at least respetar
Pero kung ikaw dunay gugma nga mo respond sa iyang tawag kanimo, dili gyud ka moingon nga at least. Tinuod. Hindi man na Tungod, partial. dili partial. Kinasing-kasing ang imong pag-respond sa imong tawag kanimo sa Dios. Amen. Karon, ang pangutana, ang atong sitwasyon makita nako sama sa sitwasyon ni ining atong gibasa. Oh. Moyon mo anak sa dili. Amen. Mo ka na kung imo evaluate ang imong kagalingon karon ngadto sa iyo. Ha? Unsa man ang nawala nato? Ha? Nakulangan nato ang atong gugma sa Dios. Amen. Oh. Nakulangan. Tinuod na. Amen. Iyon din eh. Ang hadlok kay niini kung dili ka maghinulsol, matupat, busa inomdumi diin ka gikan mahulog. Hinomdumi, iparikol sa Dios kung unsa disa ka gikan nahulog. Dili literal nga nahulog nga nilagapa ka kung dili ganus ka mibiya sa imong unang gugma. Oh. Sa una, sa dili pa moabot ang oras, advance kay ka. Oh. Tungod sa imong gugma o kahinam nimo nga ikaw musimba, ikaw mudayeg, ikaw magtuon sa pulong sa Dios. Oh. Na ang eagerness, Amen. oh. Excitement. Gadiin ikaw makahimo ka sa paghalad sa imong buhing lawas, ingon nga kahimutan og dawaton sa Dios. Gibalaan sa Dios ang imong paghalad. Ha? Diha sa maong pagdinasigay. Nga naman, kay diha sa pagdinasigay, na ang pagkaligkon sa usa. Amen. Oh, kada diyon sa ba nga nahulog man. Busa, matupa. Paghinulsol og buhata ang mga buhat nga imong gihimo kaniadto, ipabalik sa Dios. Ang imong mga buhat nga gikauyunan sa Dios kaniadto. Unsa man ang imong gikauyunan sa Dios kaniadto? Kanang imong pagka-eagerness diha sa iyang sa imong pagkalagad niadto kaniadto. Amen. Oh? Amen. Kay kung dili ang hadlok unsa? Hadlok? Ha? Ha? Kay kung dili man anhaon ko ikaw ug kuhaon ko ang imong kandilero gikan sa iyang dapit gawas kon maghinusol ka. Makalib na. Unsa ang kandilero? Sinabuhi. Ha? Candle. Ang sana. Hawidanan. Candle stand. Ang kahayag, ang kahayag mao kana ang kandilero nagdala sa kahayag. Kuhaon ka gikan sa iyang presensya. Amen. Putlon ka gikan sa presensya sa Dios. Nga bisan pag-usaon nimo sa pagsangpit, dili ka na dunggong sa Dios. Ha? Bisan ang saon nimo og sangpit sa pagpakiloy, dili na gyud ka dunggong sa Sa Dios. cellphone. Sa pinadayag tres. Ano ba? Unsa ang buhat sa taong dato ngadto kang ha? Tres ba na? Doon na siya doon na siya mga kahangawa sa iyang mga igsoon dito sa kalibutan. Tapos siya namatay. Wala na siya dungga tungod kay humana ang iyang panahon. Meaning, murag, kung gibadlo. Wala magpakabana. Nagkambaling. Wala magpanumbalik. Sa iyang panahon, nga anaa pa siya diha sa dakong tiyan sa iyang kinabuhi. Wala niya tagig bili. Pero sa diyang namatay na siya, nahangawa siya sa iyang mga igsoon nga nabilin. Kaya di ay ang iyang gikaymutangan. Grabe kainit. Ang dato. Ha? Mauni. Ang pagmahay. Ang pagmahay. Pero wala, no? Wala.
Wala pa mabati nga naman. Ni apataon process pa. Oh. Pero ang Dios nagsudong ka na to. Nakita sa Dios kung unsa ang atong sitwasyon garo. Amen. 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 Nakita. Hain naman ang inyong pagkamay ng puon. Oh. Ang inyong pagkamay ng puon, hain naman. Nag-ingon ang Biblia, pagtukaw ka mo, pag-ampo ka mo. Oh. Kung sa ingon dire, kay kung dili nimo kana buhaton, buhaon ko ang imong kandilero. Gikan sa iyang dapit, gawas kong magdinungso. Dili na kini taken for granted na itong atong pagkalagan. Gihimo na ni nga basta lang kay makasimba mao na dili na di kinahanglan nimo nga ang imong commitment sa Dios kaniadto mo kana consistent kana nga dili mo usab maglabi pa. Amen. Oh, kay dili kun imo lang na siyang ipundo niya na wala ka motubo, ba stagnant ka. Matud pa ang realidad sa stagnant water, kagawon, bugaw. Tungod kay naagi balayan siya sa daghang bakterya o lamok. Ha? Unya, ang history niya sa stagnant nga tubig, ang maong lamok nga magpuyo ni ana makamatay. Ding-ding. Yun ni ana. So delikado kung may stagnant ka. Dagaan. Kadang sa tres. Kay dili ka man init. Dili isang ikaw dagaan. O dili isang ikaw bugnaw. O dagaan ka lamang. Isukat ko ikaw. But pasabot. Kung isukat ka, hugaw. Dili ka na pwede kanon. Hiro na yung mukhaon sa iya kagalingong sukat. Ha? Nasa chapter 3, verse 15. Hiro ra ang mukhaon sa iya kagalingong sukat. Oh. Mo na mga igsoon nga. Unsa man ang rason nga ng mga lagad mangga? Ha? Unsa man ang rason? Number 1, kaluwasan. Kaluwasan. Unsa may buhaton sa mga taong gustong maluwas? Walagan. Mga Di ba? lagad. Balihon ra. Ang pangutana, balihon ra. Unsa may rason nganong mialagad mangga? Maluwas. Aron maluwas. Unsa may buhaton sa tao gustong maluwas? Mualagad. Sa magdi. Unsa may buhaton, unsa man ang buhat sa pag-alagad nga angay nimo. Yan ang specific. Buhaton. Unsa man ang Oh. buhaton sa pag-alagad. Unsa may angay nimong buhaton sa imong pag-alagad aron kang maluwas. Amen. Diba? Kini sila. Ug imo ni hatagan og pagtagad na siya sa laing level. Dili na sila sa basic nga level. Na sa ibabaw nga level. Hoy, ayaw mo pagpan. Yata. Oh, Gas camera. dili na siya sa basic. Amen. Oh. Ngano naghisgot na ning asa ang imong unang gugma. Diba? Wala na siya sa first step sa imuhang pag-alagad. Gipangita na sa Dios kung asa na ang imong karunang gugma. Ang pangutana, gigugma ba din ang Diyos? Mo na pangutana ni Jesus nga to kapito. Gigugma mo ba ako labaw na ining mga butanga? O Ginoo, gigugma ko ikaw. Nasayod ka Ginoo nga ako kang gigugma. Oh. Pero matod pa, word is not enough. The word is not enough. Why? Makahimo kas pagpamulong sa mga butang na dili mo mabuhat. Amen. Pwede nimo imong irason ang mga maayong pulong. Malukmay nimo ang tao pinaagi sa imong maayong paghanay sa pulong. Pero ang pulong dili
paigo nga mo pamatuod kung ikaw pagadawa ka. Amen. Ha? Di kinahanglan ang imong saad. Ang imong saad kay mao kanay batayan sa imong performance pinaagi sa imong pagbuhat sumala sa imong saad. Amen. Kay kung magisgot tag mga saad, ang Dios dili pakakon sa iyang mga saad. Amen. Matod pa sa Korinto, ang iyang mga saad puro oo. Oh, matod pa niya Apostol Pedro, ang iyang mga saad, ang Dios nagasaad, dili niya anang mga saad nga mo ay pagsubat sabot sa uban kun dili ang Dios dili langay-langayan sa iyang mga saad. Amen. Kung nagsaad ang Diyos sa mga matarong na tao sa mga maayong lutang alang sa kinabuhi, dunay gisaad sa Diyos sa mga tao nga wala mag-alagad o naglinigoy di sa iyang pag-alagad alang niadtong mga tawhana. Amen. So, naa nga itong pagpili. Kini dunay trait. Dunay trait ang Diyos niini. Kay kung dili ka maginulsol, kuhaon ko ang kandiliro sa imuhang atubangan. Oh, Ikan sa yung dapit eh. gikan sa iyang dapit. Di man gana, Napakal din sa Jesus. mamatay sa presensya sa Diyos. Dili, bisan pa, og nagpagtuo ka, nga ikaw nakikabisog, ganang-lipod, nag-antos tungod sa ngalan sa Diyos. Dili pa na insakto, gikinahanglan na nimo, pamatud-an pinaagi sa imong gugma sa Diyos. Ang una nimong gugma, unsa ka kamatinud-anon sa pag-alagad sa Diyos, unsa ka kaseryoso mo alagad sa Diyos, apan karon imo na lang gikalimtan, bahala nang mali basta kay present. Da, Itcha. munana na siya. Amen. Oh, Amen. bahala na basta kay makaadto ta. Atong tagan og seryoso. Doon na nay mga pangitabok ni anak. Dili na mao. Dili na insakto o dili na acceptable sa Dios. Oh. Unsay buot pasabot pag hinulsol, din ka nahulog. Ug unsa ang imong weakness, ug unsa ang imong mga buhat sa unang nga dili na karon mao. Kung ka na ipasiguli sa Dios. Amen. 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 Wala. Imuon lang nga ang simbahan tsikahanan. Ang simbahan pasunsyuhan. Ha? Doon na may kanang kanta bitaw sa Bisaya nga kan? Dili tanan. Ah. Oh. Musimba lang og dunay bag-o. Ha? Oh. Dili tanan mo adto sa simbahan Dios nun. Dili tanan mo Dios nun musimba. Oh. Kay dunay uban pa Dios nun lang. Mo na. Dapat tanan mo adto nga musimba. Kay musimba kay bag-og sinina. Oh. Di mo simbahan ka pasunsyuhan. Amen. Oh. Well, tanawa ko. Awa kong pa. Nice. Murag ako. Ba? Amen. Tinuod na. Itcha ta. Nakapraga. Amen. Nakapraga. Pero kay, doon na kay gugma sa Diyos, seryoso ka nga nagalagan sa Diyos. Bisan pa sama sa babaeng balot, nagapanampok sa iyang kasing-kasing, sa iyang dughan. Sa pinakagamay nga iyang gihalad sa Diyos, dito sa laran, wala magmatter ang Diyos kung unsa ang bili sa iyang gihalad. Amen. Ang gitanaw sa Diyos kung unsa ka seryoso nga Amen. nihalad ang babaeng balo sa iyo. Amen. Okay? Uwan, sinubre. I-announce pa pila. Plano. Ano iya? Kamuan. Oh, money. Pero ang babaeng balo, nagapanampok siya dito. Gihulog ang iyang sintabo dito sa laran. Nakita sa Diyos na yun si Jesus.
Sapagkat tinuod, nakita ko kung kinsa ang tinuod nga nagahatag sa iyang mahal. Amen. Kinsa man ang babaeng balo. Bot pasabot. Kung ikaw magahalad, ikinahanglan niya ikin sa Diyos. Amen. Kining atong paghalad, unsa man ang atong gihalad. Ha? Roma 12:1. Amen. Ang iyon kung kamo tungod sa mga kaluoy sa Diyos sa paghalad sa inyong buhing lawas. Mo kini ang inyong halad yung buhing lawas, balaan o ginangkunon sa Diyos. No? Kaya kining paghalad sa itong buhing lawas, kining pagdala sa itong buhing lawas, diha sa alaran sa Diyos. Mo kani ang atong espirituhanong pagsimba sa Diyos. Amen. Amen. Pero di naman. Nga naman, una padaan ang chika, una ang simba. Ha? Kaya, di na ingon niya kan, real talk na siya. Tinuod sa siya na pagsistorya. Kini, dili na to, hatagan na to, o gayon nga atong panimay panaminan ang atong kagalingon sa pulong sa Diyos. Amen. Kaya kung ato ka ng buhaton, tinuod ka nga naninguha sa saad sa Diyos, alang sa kaayuhan sa kaluwasan sa imong kinabuhi. Imo kining paligati. Amen. Imo ka ng susiyon, i-evaluate mo imong kagalingon. Unsa man ko sa una, kung unsa rin ko karon. Ha? Naha pa ba ko, nagpadayon pa ba ko sa atong nasugdan? Wala pa ko masimang. Daghang mga question nga imong pangutana sa imong kagalingon o imong panaminan na imong kagalingon diya sa atubangan sa Dios kung ikaw buhit pa ba tubangan sa Dios. Amen. Muna mga ison, tanda na itong pagtagad. Nasayod kita kung atong basihan ang Biblia, ang Diyos hapit na din siya balik. Hapit na. Duha ra ka butang ang gipaabot sa tao nga siya nangalagad sa Dios. Ang kamatayon ug ang pagbalik sa Dios. Pero kanang duha gikinahanglan nga siguro jud ka. Nga matud pa ni Apostol Pablo sa Roma, kung mamatay, patay kung buhi, iya ka kang Kristo. Mabuhay man ako, iya kang Kristo, o mamatay man ako, iya ko kang Kristo. Patut pa niya dito sa Filipios, alang ka na ko mo ang pagkabuhay mo si Kristo, o ang pagkamatay mo ay pagdaong. Saan siya? 121. 1:21. Minsan daw tang tawa na, butangan na siya sa iyang pansyon. Tungod kay naniguro sila, maluwa siya. Pero, word is not enough. Yung hapon, ito ka ng ano, Filipos, Oh. 1:21. Word is not Or enough. me to Jesus Christ. Dili na siya basihanan ang nasulat diha, kung dili ang basihanan ang imong pagbuhay. Ang imong pagsunod, ang imong performance diya sa Dios. Amen. Samtang liatan nangalagad sa Dios. Magunsa man na, puno kas pulong, pero wala kas bungat. Da? Amen. Wala. Santiago. Mo ni mga igsoon. Atong matagan o kinabuhi ang atong pagbudlay. Dili tungod lang kay naglaban ta sa ngalan sa Dios. Atong labanan yun giunsa nato paglaban ang ngalan sa Dios, siguroon nato ang atong kaugalingon. Ingon nga milaban ug naralipod sa ngalan. Ayun. Kadelikado. Kuhaon ka ang kadiliro. Kinsa man ang kadiliro. Ang nagkupot sa kadiliro mo ang Dios. Amen. Basaha sa 1. 2:1. Kinsa ang nagkupot sa... Ha? Versa. Pinagayad 2:1. Ngadto sa manununda sa iglesia sa Efeso, isulat mo kini. Mao kini ang mga pulong nga nagakupot og 7 ka mga bituon diha sa iyang tuong nga kamot. Ang nagalakaw sa taliwala sa 7 ka mga takadilirong bulang. Kining gitawag nga
manulunda mo kini ang alagad sa Dios. O ang nagkupot sa pito kandilero mo kana ang Dios. Kay ang Dios mo ang kahayag. Amen. Kandilero, candlestick. 7 candlestick. Napitaw? Sentro na isa. Oh. Ang Diyos niya na ang nagpupot. Kung kuwaon ang kandilero sa imong kinabuhi, wala ka na Diyos sa imong kinabuhi. Wala ka na kakayag sa imong kinabuhi. Marihadlo. So, nini mga igsoon, lab, samtang dili pa ulahin. Oh, naa ang dry sa atong kinabuhi. Daghang problema maabot sa atong kinabuhi, tinuod na dili mahurot ang problema. Pero ang blessing sa Dios dili maabot. Kung nagbaha man ang problema, galunok ang panalangin sa Dios. Amen. Dili malumos ang panalangin sa Dios. Pero imo nang balihon, mas bugat ang imong problema kaysa tabang sa Dios, lumos kas problema. Amen. Mo nang ingon sa Dios, itugyan ninyo ang tanan niyong kabalaka, nako, kay ako may kahanglawa kaninyo. Amen. Amen. Usahay lang, dili na to matugyan ang atong kabalaka nga sa Dios. Unsa may atong ihatag sa Dios, basulo na tong Dios. Amen. Mayon na kadayon, wa naman tingali ko'y Dios. Wa naman daan tingali Dios. Naaranas imong kaugalingon. Amen. Amen. Claim ka na. Susiha. Mo ni mga ison. Usana, usaman. Ha? Alam mo, yung story mo yung mga ang sulat sa masulat mo nga lang sa masal sa kahlatan yan na may hukom. Oh. Ngay hukom. Kaya pwede ang imong sulat o paton. Nabi ang eraser. Nasulat yung nga lagi pero Nalagi na sulat mo nga lang sa basahon sa kinabuhi. Pero, once nga mudawat ka sa Dios, ang imong ngalan isulat na sa basahon sa kinabuhi. Kung dili ka mo padayon, magpabilin ba ang imong ngalan dito? Ha? Ibalin ang imong sulat sa kinabuhi dito, kinabuhi sa kamatayon. Oh. Munay, ako nang yun. Mo ginay angay na to hinuktukan. Ayaw pagsaling na ikaw Luwas na. biluwas ka sa Dios. Amen. Oh. Paning kamote, Pilipos. Nagingon dito, paning panlimbasugi ang imong pagkatinawag o pagkapinili. Uban sa pagkahadlok o pagkuro. Nga naman, kay kung dili ni mo na buhaton. Baton pa ni Apostol Pedro sa ay kadang Pedro ono Diyos pa na kadang Pedro kung dili kaninyong pagabuhaton kung imo kining pagabuhaton dili kay tres day dili Uno, James. Busa mga igsoon paning kamuti. Sa labi pagayod nga masiguro ang inyong pagkatawag ug pagkapinili kay kung inyong imuon kini dili gayud ka mahulog. Mo na nga gikinahanglan na siya mga igsoon nga atong siguroon ang atong pagkatinawag o pagkapinili. Amen. Sa diyang masiguro na nato ang atong pagkatinawag o pagkapinili. Kung ikaw na hinarman sa imong performance sa Dios, imo na siyang i-recall. Mao pa ba ni ang akong unang gugma sa Diyos? Kung atong yung sugdon sa unang yun, ang atong pagsimba sa Diyos, sa matang simba na to, alas 8 pa gasugod na. Oh. Pero karon, alas 10 mo pa isugod, ulapas pa. Alas 8 sa una magsugod, mundang alas 12. Karon alas 10 kapin, alas 10 magsugod, mundang alas 12. Nakansitag duha. Katunga ang nawala. Mama, Oh. dali na tutungan. Asa naman? Asa naman ang unang gugma?
Ha? Tungod kay kapoy ang lawas ibangon sa sayo sa buntag. Lami pa kayo pag paligid-ligid sa kidyanan. Oh. Sacrifice gani. Unsa may sacrifice? Ha? Sakripisyo ba? Kana magsakripisyo ka, bugat lagi na. Pero mo man ay gitawag na tong sakripisyo. Oh. So diha man mailan nimo ang imong pagkasinsiro diha sa imong pagsakripisyo. Oh. Kung dili ka seryoso sa imong sakripisyo, pwede mo na ibilin, biyaan. Oh, laktaw-laktawan. Oh. Muna mga igsoon, salamat na sa pulong sa Diyos yung padangat na pati. Sa iyang mga pulong na iyang ipadayag din ka natin. Gipabantay ta. Oh, gipahinuklog ta. Giwarningan ta. Nga gikinahanglan sa Diyos ang atong seryoso nga pag-alagad kaniya. Ganyo kamong tanan sa pagpamarong ng igsoon. Naos ko nga tagan at dakong pagtagan alam ka natin. Tungod kay ang pulong sa Diyos. Dili ka na siya tinumutog. Ang pulong sa Diyos, dili ka na siya drama. Ang pulong sa Diyos, dili ka na siya bakat. Dili ka matuunan. Naghatag ka na siya natong samin sa pagsubong sa tong kagalingon kung insakto ba ba mao pa ba kining naunga ang akong dagway diha sa Dios. Ha? Unsa ang dagway? Dagway mao kanang ato ang pagkamatarong. Oo, pagkabalaan diha sa Dios. Pero kung dili na, napay panahon sa pag-usap, napay panahon sa paghinulsol aron marinyo kadtong una natong gugma nga ginhatag sa Dios. Balaan yun kayo ang gugma sa Dios na iyang ipadangat din. Nanginahanglan yun na siya og balaan po nga seryoso nga balos dinhi ka nato nga atong pagabuhaton ngadto sa Dios. Usa mga igsoon, gihangyo matod pa ni Apostol Pablo, hangyoon ko kamo tungod sa mga kaluoy sa Dios. Hangyoon ko kamo. Ha? Nag-ingon ang pulong, bangon kung din ka napukan, nahulog. Panghinulsol, kay kung dili mo kini pagabuhaton, nan kuhaon ko ang kandilo lasay sa kamay. Dili na to tubutan mo nagsonya ang atong kandilo mawala. Ang atong pag-antos, ang atong pagpailog ni ani. O ni ana. Permanente na siya. Ang atong paglaban sa ngalan sa Ginoo, ato na siyang ipaglaban. Amen. Amen. Apan ang atong gugma mo ay number 1 nga gikinahanglan. Amen. So dalay ko na atong buhay nga Dios. Di pa ta mag-ampo, mag-awit. Atong awiton ang Into thy presence, Lord.